Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Walay igong basihan aron ipa-impeach o pahawaon sa pwesto si President Bongbong Marcos bisan pa nga naapil siya sa flood control scandal. Sumala kini sa pipila ka mga kongresista. Giingon sa mga representante gikan sa akbayan ug kamanggagawa party list nga dili valid ang mga pasangal ni former Congressman Zaldico kung dili kini pagpanumpaang ipadayag. Nahinumduman nga miingon si Ko na si President Marcos mismo ang nagmando sa insertion sa 2024 national budget ug midawat og kickbacks. Sunod niini, giakusahan usab ni Senator Amy Marcos ang presidente sa paggamit og illegal nga droga. Bisan pa man gisalikway sa Malacañang ang mga alegasyon, kini ang mga rason nganong nanawagan ang United People's Initiative nga mag-resign na ang presidente. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.